bulldoze o giguba ang sobra 600 ka mga depektoso nga weighing scale o timbangan at ubangan sa Cebu City Hall kaganinang buntag Agosto 19. Matod pa sa pangu sa Cebu City Market Operations Division Robert Barquilla nga ang maong mga timbangan ilang nasakmit gikan sa nagkadayang mga public market sa syudad human kini makita nga limbungan ug depektoso subay sa ilang inspeksyon. Gani si Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia ning saysay nga padayon ang hugot nga pagbantay sa kagamhanan ngadto sa mga timbangan nga gigamit sa mga tindera ug tindero sa merkado. All mga defective mga timbangan o mga timbangan nga dili musulti ug tinuod ato inang ipang-inspect ug ato nang ipambawi. Because at the end of the day we always want na sakto atong timbangan ug dili mailad ang ato ang mga residente o mga konsumidor, mga consumers sa atong mga markets. Sa laing bahin, karong Setyembre 7 na ang schedule sa ikatulong hugna sa pag-apod-apod sa cash assistance sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Sugbo. Karon mukabat na sa 91,000 ang senior citizens nga makabenepisyo niini. Apan nagkanayon ang pangu sa Office of the Senior Citizens Affairs nga wala pa gihapon nalakip sa lista ang mga seniors nga narehistro sugod sa tuig 2014 ngadto sa 2024. Wapa. 2013 pa. 2013 pa gihapon. Ato pa lang ipagayo og budget kay wapa kay budget na i-budget na ito lang registered as of 2013. Sama sa naandan, napu kaadlaw ang distribution. Unang duha kaadlaw ni ini ipahigayon sa tag-sa-tag sa kabarangay ug ang nahabiling mga adlaw sa Cebu City Hall. Kini si Queenie Huligon, alang sa MyTV, Cebu.